So maayong adlaw na sa kanyo mga idol. So karon nga panahon mga idol naa na punta karon sa kalasangan mga idol tungod kay nang gulay na punta og original nga gulay mga idol. So mao ni ginatawag na ko og original nga gulay mga idol tungod kay walay sagol nga chemicals nga makadaot sa atong lawas mga idol. So nabantay mo mga idol sa mga una pangkaraan sa panahon pa sa atong mga lolo mga idol. Mag-edad pa sila og 100 kapin mga idol pero karon mga idol labo na gyud ta makaabot ang mga idara mga idol tungod kay daghan na kay tagmakaon nga makadaot sa atong lawas mga idol. So mao ni mga idol, kini mga idol limpyo pud ni siyang pagkaon mga idol, kini limpyo kay gulay ni mga idol tungod kay dili pud ni mabuhi dito sa kanang naiinit mga idol. Mabuhi gid ni mga idol kanang lasang pa gid kay mga idol driyo. Sama ani mga idol nga dagko pa kahoy mga idol oh. So kini dili gid ni mabuhi dito sa mga hawan-hawan mga idol dito sa anang pareda sa atong kuan mga idol. Mabuhi gid ni siya kanang lasang gid siya mabuhi mga idol kini. So pangitaon po ni nga gulay diri sa bukid mga idol kini. So mao na ginatawag nako mga idol nga kini original nga gulay mga idol. Tungod kay dili ni makadaot sa atong kalawasan mga idol kini. So mao gini ginagulay sa una sa mga katigulangan pa mga idol ang kini nga gulay. Oh. So daghan pa kay nga gulay sa mga karaan sa una mga idol nga wala pa nato nakaon karon mga idol. So kung kinsa tong pagkakaon nag-apusaw mga idol ay try na niyo mga idol para makakaon jud mo unsa ka lami ang apusaw mga idol. Oh. So mao ni dahon niya mga idol ang kini oh. Ang dahon sa apusaw ang kini oh, mao kini oh. So naay kapareha pud ani mga idol nga dili makaon. So may ginaingon mga idol nga ayo jud mo pataka og gulay ani nga klase nga dahon mga idol kay duna po ani nga klase nga dahon mga idol nga dili pud siya makaon. Oh, so magbantay lang jud ta idol ha, magbantay lang jud ta. So, diha mga idol daghan kina diaw. Kini dili gid mabuhi kung dili lasang mga idol. Dito ra gid lasang ni mabuhi mga idol oh, kini. Oh. So kana lang mga idol. God bless.